Kahapon dihay akong mga kauban dinhing personel nga og ubang mga youth nga nag snacks gahapos hapon. Aligre kay sila dito sa among lamisa nangaon nya lipay sa kayo ko di ni join dayon ko nila. Wa da nga tig 3 minutos ako na malang usa galingkod sa lamisa. Dito na sad sila nagpundok sa kusina, dito na sad sila nangaon. Moto, manilakaw lang ko sa kakustaas. Dito ko sa may hagdanan, pagkakita nilang wa na ko sa lamisa, namalik na po sila sa lamisa og nangaon na sad sila dito, aligre kayo. Dinhito sa sulod. Pero tuwa gani ko sa gawas sa mga kanang naay mga party, naay birthday party, naay mga kanabang yan, mga pista. Magkabuang kog duol sa kada lamisa kay tawag ko diri ana makig-istorya gid sila nako. Lipay kay sila molingkod ko tupad nila sa atonis gawas. Pero ang taga dinhi akong kauban mura sila maguol kun motupad na ko nila. Muna ningon gid si Kristo diri ang propeta dili gyud dawaton sa iyang kaugalingong lungsod o sa iyang kaugalingong pamilya. Agani sa akong mga igsoon ni ama gini dinhi akong duha ka igsoong laki kaning paralyzed o pa ni uli kadir o kani akong manghod hasta nang akong mga pagumangkon. Wa gyud ko kasuway murag kausara kanang grabe kay nga problema ba. Una pa sila musangpit pero kanang makig-istorya, mangutana unsay meaning ani nga passage sa Bible, kining akong problema karon unsay imong ikasulti. Wa. Pero karon tibuok kalibutan gasigig text nako sa ilang mga problema. Gasakit pa guning akong mata karon kay hapit wa koy pahuway na pa ditoy mga 200 kapin nga mga messages basahonon pa. Kasagaran mangutana unsay akong ikatambag silang problema, pero sa akong kaugalingong pamilya ni 17 na lang ko katuig hapit sa pagkapari. Murag wa ko kahinomdom nga niabot og 5 kahigayon nga nangutana sila unsay akong ikasulti sa ilang kinabuhi. Kana hinong pagpangayog kwarta sige gina nakay kwarta pa der, nakay kwarta. Ang kolekta ra gyud nga akong nakuha mao ra gyud ilang pangayoon. Pero ang akong nakuha gikan sa akong pagkapari sa moral, spiritual o sa akong pastoral nga mga kuan, nga mga grasya, wa gyud sila mangayo. Kinsa may nangayo? Ang tagalain nga mga lugar. Angay ba kong masubo ani? Angay kong masubo. Angay sa doy. Kamono ingon-ingon sa mong dili angay. Angay. Pero mao ni ang kasakit sa usa ka propeta. Si Kristo ay giguroy naman hinoon siya sa iyang mga katagilungsod. Ihug naman siya dito sa pangpang hinoon sa luyos ilang lungsod. Tungod las iyang gisulti nga kamatuoran. Wa sila kauyon. Kani dinhi, moabot yung panahon na kining mga taga-parokya, din na maginiganahan maminaw nako. Ambot ka mo dinhi sigig simbang, ganahan pa ba mong maminaw? Sige na wala mong duka-duka na sa nanasan, sogo na sa nanasan. Oo na siya. Bulahan katong maminaw, no? Bulahan. Kaya hasta ganing Ginoo pag aris kalibutan, wa siya dawata sa iyang mga parinti o sa iyang mga silingan, kalagutan pa. Diri sa unang pagbasa, naglagot sad si Eliseo. Kato sang iya mura bag superiority ba? Si Eliseo sinaaman katong taga Syria nga pangulos mga sundalo nga naay sanla. Pag ingon ni Eliseo nga hala tuslo dito sa suba sa Hordan. Nya kabati anang suba sa Hordan. Kadaghang nindot ditong suba sa among lugar, anha jud ko motuslod. Nanong di naman lang kumutuslo dito sa amo. Ato lang kumligo. Ana siya ba? Pero tungod kay gitambagan siya sa iyang mga kauban nga, sir, niya naman kita dinhi, purti mang layuas atong gibaktas. Niya, ang imong tumong gusto man kang maayo. Paminawa og sunda na lang ng gisulti sa propeta. Unsa may mawa nimo imo nang sundon.
Pero di na nimo sundon, magpabilin ginang sanla nimo. Di ginamawa, sunda na lang. Ni paubos sa iyang garbo sa tinga na to, Naaman, og mituslod siya dito. Pagtuslod na niya, ang iyang panit nahimong murag panit sa usa ka bata. Ang mapaubsanon makadawat gyud sa grasyas Ginoo. Kana bang magtan-aw ka sa imong isig ka tawo nga agianan sa grasyas Ginoo, dili kay mangita jud kag espesyal. Kana bang dili ta motugot nga ang atong familiarity breeds contempt. Naaman ay kanang saying sana, familiarity breeds contempt. Unsa may binisaya na? Wa mo kibaw? Pag-research mo, i-google unsa may translation na. Ang kana ko nung pagkaila nato kaayo sa tao, maghatag na hinuon og unsa man? Contempt ba? Muhatag og kalagot or kaning pagtamay. Panalitan, mahibaw mo ron ako og musigin ako, pahibaw ninyo ba niya, makaila na gyud mo nako nga kusog sa day ko mga saba, niya tapulanon sa day ko, daghan sa day kog sayop, niya hugawan sa day ko, niya magwali din ko diri, naong ba nimo, may magwa ko kahibaw nga doon na sa day ko bisita-bisitahon dito nga iring-iring onya kana ganing mainsultuhan sa tika, mabalibaran sa tika mo man na familiarity man na sa kanibang ato bang batasan ba nya ug ma-familiar na kay igsunod nimong simba nga ako'y magmisa, labi nahibaw ka nga ang imong pag-umangkon ako sa denggi uyab-uyab na ba nahibaw na kay kaana ba ako mga kahuyangan igsimba nimo nya ako'y magmisa, mukuan pa ka, mutahod pa ka nako. Oy, tubag. Oy, moingon ako, naong baya, gamisa baya. Sige, lumlum sa kong pag-umangkon dito. Kasala mo sa napader. Mao lagi na. Pero ang makasasala, dili ba mahimong agianan sa mensahe sa Ginoo aron mausab ang imong kinaiya? Dili ba pwede? Pwede, dili. Pwede. Pero ang imong personal nga kinaiya nga nagsalikway ani niya, mautoy babag, gitawag na nato og pride, garbo. Yang kanang familiarity, mahog na taggarbuhon. Una-hunaaw, katong bag-o pa kang minyo. Katong uyab pa mo sa imong bana or sa imong asawa, nga di pa jud kay mo familiar sa usag-usa. Di ba? Excited kay kang makakita. Tinoo dili. Sa nakaagig uyab na mas uban na minyo nga wa mo agig uyab. So kana ganing gibuya ba pero kanang niagi og uyab-uyab, uy excited kay ka, magkurog-kurog ang imong unod aron magkita lagyan mo dito. Sige, nagkadayo na mo, naminyo na mo, tupad na mo higda, makakita na ka og unsay iyang nawong, igbag-ong mata, igdayong higda, kakita na ka og nakabaho na kas iyang baho, kita na kas tanan niyang binuhatan. Karon, excited pa kang magsigig kupots kamot anang imong bana? Sige. Basig magsige na kagwakli. Ana ba? Basig agi-agi na lang ka, wa na jud ka, di nagi ka kaingong I love you, musta man ka, I love you. Musta man ka, di nakakahikap-hikap, dili nakakakis, sa una ikita nyo, gakos dayon, ukob dayon. Karon inigmata ninyo, muukob pa ka. Giluod na Nga naman, imong gitugutan, ang imong familiarity niya, nga baoy muhari, dili ang imong pag-ila niya nga kini akong isig katao, anak sa Dios, instrumento sad ni siya sa mensahis Ginoo nga moabot nga rin ako. Tistingi og tutok ng imong bana nga palahubog kayo. Tistingi ba og tutok? Nyaing na ang Ginoo Lord, unsa may imong mensahe nga magsigi naman lang kung kakitaan ninyang hubog, lami naman kay ning patyon.
Unsa may imong mensahe para nako para mutubo sa kus akong kinabuhi nga Dios nun? Tutuki ba? Nagiilamdag ang Ginoo nimo nga mensahe. Gikan ana niya. Labi na yung pagtanaw nimo gakamang-kamang nya maningkamot yung sakas inyong hagdanan, bangda-bangga pa didto. Nya igabot pa to musuka pag yun nya human kuyapan dayon. Way mensahe? Wa gyud mensahe? Siyaro. Ang imo yaw kamo sige inom, bilistihan mo, adimala mo, sige mo, way dai nang tiwasan, may ramdaman matay na lang ka dito eh. Maura gid na yung mensahe ka ana, yawan-on ra gid ang mensahe ana niya. Ha? O gimo ginang paladman, makaingon gyud ka, Ginoo. Klaro kay nako sa iyang gibuhat nga sa kasakit og sa kalipay mag-inunungay gid mi. Kay kaning iya ro gibuhat, di ni sayon oy nga maglakaw kang magwarawara na ka, magkaumod-umod, nya nibalik gid siya nga hinako aron gyud makig-uban nako. Muna karon Lord, di man sad sayon dawaton ning hubog, gakson kuning panuway dako. Oh, gakson sa nimo sa kasakit og sa kalipay, dadon tikas atong higdaanan kay nganong gasukan na lang kadini sa wanan. Oh, dadon nimo ngadto sa inyong higdaanan. Salamat Lord, nakaban nako og maunongon. Oh, di ba? Wa ninyo'y ayo eh. Sa unang pagbasa, nagpakiluoy si Propeta Daniel sa Ginoo. Nya iyang gipakapinan nga maluluyon kay ka Ginoo, dili gyud ka mobalibad sa paghatag og pasaylo sa imong katawhan nga mahinulsulon. Mao na ang conviction ni Propeta Daniel. Unya, diin man niya gibase tungod ni ining atong tubag sa Salmo responsorio nga nag-ingon, hinumdumi ang imong mga kaluoy o Ginoo. Kamo mutuo ba mo nga ang Ginoo maluluyon kaayo? Unya si Kristo tinuod gina niyang giingon nga maluluyon kayo ang Amahan. Gani daghan kay siya mga gipangsulti aning kaluoy sa Ginoo na ay kaluoy atong gitawag katong prodigal son nga gikaluy-an sa Amahan ang iyang anak, ang mga kaning mga makasasala bisan gani si Kristo katong gilansang tupad niya sa cross, iyang gikaluy-an gidaan niya sa paraiso. Pero dunay requirement ang maong kaluoy nga usahay di ta kapasar. Unsa maning maong requirement naa sa atong ebanghelyo nga kun dili ta maluoy sa atong isig katao, dili sa takaluy-an sa Ginoo. Mao na nga kining nakautang og dako kayo milyon ka pesos, nakautang siya siyang agalon, ibaligya na unta ni siya, ipapriso, ibaligya ang iyang apil iyang mga asawa, iyang mga anak, niluhod siya, nagpakiluoy, gipapas kay maluluyon lagi ang Ginoo, gipapas ang iyang utang. Pero paglakaw na niya gikan sa Ginoo o gikan siyang agalon, nasugatan niya ang iyang kauban nga nakautang lang niya pila ka pesos, iya dayong gituok niya pag luhod sa iyang kauban, nisulti sa samang hangyo nga maluoy taon kanako, ayaw kog apikiha. Iya jong gipapriso. Pagkahibaw ani sa kanini ang agalon, ginganlan siya banyaga, niya gipapriso siya hastang iyang mga anak o iyang asawa hangtod makabayad siya sa utang. Pasabot kanabitang mangumpisal ta, nya gikan tas kumpisalan, gianaan na tas pare nga ako nagpasaylos tanan mo mga sala, nya muluag man din na imong dughan, maingon day kay salamat itaw napasaylo nako. Nya pag-abot nimo sa inyo, nakita na pud nimong imong anak nga tapulan kaayo. Maura gyapon iyang gibuhat, katubang paborito nimo ba nga kasukan gid niya ba? Mao na sa imong nakitaan, nya niingon na sa kaniya, "Ngano imo maning balik-balikon? Di jud ka kasabot, kapila naman ti ka gipasabot." Nya imo din siyang kasukan. Unsa may mahitabo? Kakita man Ginoo na, kadtong gipapas nga sala nga imong gikumpisal, ibalik tos Ginoo og silot nimo. Mao na siya. Manalitan.
mangumpisal ka nga, ako padre, nakakuan ko, nakapanglibak yug ko. Ana, sige, papas na imong sala. Pagliko ni mo tusunahan, kita ni mo imong kauban nga ni simbasad, niya gisitsitan yun ka, gigoko yun ka, uy, kuan ba? Kadungog ka? Ni kuan? May na sa ka, nga naman di ay. Ay sus, mau ni istorya. Ala, tubay sa ka dito. Katong imong gikumpisal, ibalik sa to diyan nimo. Mao na, importante kayo ang ato bang buhaton ngadto sa atong isig katawo. Ang buhaton sa Ginoo nato, ang ihatag sa Ginoo nato, ang iyang kaluoy nga way sukod, kinahanglan maorasan ng atong ihatag sa atong isig katawo. Mahimo ba ni nato? Lisod. Maingon dahil ta lisod, kaya na pader. Hasta pari, maglisod. Umbot lang, mga madre, sayunan baslahan eh. Basta, lisod. Pero mahimong sayon. Nga naman, tungod kay ang Ginoo, mao may musuplay nato sa grasya. Ang grasyas Ginoo, maoy makapasayon sa tanang lisod buhaton sa tao. Muna nga pag-ingon ni San Pedro kausa, kung maunay standard sa Ginoo Lord, kinsa ra man day maluwas, nga ningon dayon si Kristo, imposible ning mabuhat sa tao, pero posible ning mabuhat sa Dios. Pasabot, mangayo tag grasya. Nya unsao man pagkadawat nato grasya, kung maghimo na tag desisyon nga mobuhat sa gustos Ginoo. Dili ta magsigig analyze, mobuhat ra gid ta. Mao bitaw na nga nang magpatambag nako, nagpatambag nako kausa nga pader, kini bang pagpamunal aning anak pader, nindot man sa tingali pader nga ato nang buhaton kay ang anak baya pader no og di gid nato pantunon na masimang gid pader, labi na karong panahon na kinahanglan yung pantunon nako magsalig ka sa imong latos. Magsalig ka nang imong yaw-yaw, nako ayaw diha. Salig sa grasyas Ginoo. Nya kanusa man musud ang grasyas Ginoo, desisyon nga imo nang higugmaon ang imong anak, maging sino ka man. Ang grasyas Ginoo mas mulungtad to. Kay kanang imong anak, kung sigihan ani mong latos, gasalig ka na imong latos, ikakita sa imong anak sa latos, magtinarong na, ikawa na latos, wa na sad. Kay nga naman, di man tumudot siyang kasing-kasing. Pero ang grasyas Ginoo mudot sa kasing-kasing. Mao na ang ato dinhing kuan, ang atong ebanghelyo nag-remind nato na kinahanglan ang grasyas Ginoo, ang pulong sa Ginoo mudot sa atong kasing-kasing. Kay kun di kadot, dili nato ma-practice ngadto sa atong isig katawo, mubalik ang kapungot sa Ginoo, ang silot sa Ginoo mubalik nato. Tungod kay wa man nato puy ang iyang pulong. Kana bitang tao nga imong amo ba, mo trabaho ka nya amo na nimo. Og makakita na siya nimo nga bisag wa siya diha, nya naay mo report nga kanang imong tao bisag wa pay gatan-aw, paskang kugihana. Ang tanan ginimong gisulti iyag yung gituman. Unsa may mahitabo? Tagaan ka og reward. Kana bang wa siya kakita nga imong gituman, tagaan kag reward. Nindot kay na ang Ginoo. Si Kristo nagsulti sa dana, ningon sa siya, unsay inyong gibuhat sa tago, ang inyong amahan nga nagtan-aw sa tago, maoy muganti kaninyo. Pagkanindota ang pagbansay gyud sa pulong sa Ginoo. So hinaut unta, di ni nato kalimtan, labi na gyud diha sa atong pagpakigrelasyon sa atong mga kauban sa kinabuhi, pamilya, opisina ug mga organizations nga atong giapilan.